Live na. Nara. Ano? Ato bang gamay? Ato bang gawin kay 50 hatag ni Clarice. Oh, sige. 1, 2, 3, go. Ato. Oh, basta mga kabisaya kanda ko. So, di ato sila karon na naigon mga server sa simbahan. So, di ato karon. Ato na sila yung vlog. Sadalitak na dapit sa kaimayan, pauraya mong nakita ang panagway nga masanag. Ulan o bulahan ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandong sa tanang Pasko magpalipayon. Bagong tuig, bagong ginamit, sa atong mga paghatid, atong awiton, lugatong nilayon, aron magmalipayon. Kasadyaling na, dapit sa kaimayan, paurayang makita, ang panagway nga masanag. Ulan o bulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandong sa tanang Pasko magmalipayon. Awit nga halandong sa tanang Pasko magmalipayon. Merry Christmas.